Maayong hapon ninyong tanan. Nowadays, one of the sad reality of life is that not all relationships to last. Dili kuno tanang relasyon nining panahon na mulungtad. Naagyod kuno'y magbuwag, naagyod kuno'y panagbulag. Ingon pabitaw sa sikat nga expression kaniadto sa Tagalog nga nagkanayon Tagalog ug in English, walang forever. Is this true? Tinuod ni? Ha? Wa may nanubag. Muingon ang uban nga wa gyud kunoy forever, wa gyud kunoy mulungtad. Maybe this is true for some, but not to all. Ang Ebanghelyo mga igsuon niining ika-6th Sunday of Easter nagsaysay sa nahitabo ni adtong gabii diin si Jesus wala pa nagpasakit. Nasayon siya mga igsuon nga hapit na moabot ang katapusan sa iyang panahon dinhi sa kalibutan. He is completely, the hour has come. Moabot ang panahon diin mahibulag siya sa iyang mga tinun-an. Hinungdan mga igsuon nganong nakaingon siya, ang tinuod nga nahigugma kanako magtuman sa akong mga sugo. In this sense, love becomes the driving force in our obedience to God. Ang gugma sa kanunay maoy maghatod kanato aron kita mamahim sa Ginoo. Nga tanan gugma ug dili kahadlok. Love, not fear. For example, pananglitan. Musimba ta because we love God. Musimba ta dili tungod kay kundi ta makasimba makasa ta. Maningkamot ang matag usa kaniadto nga makasimba gayud sa adlawng Domingo dili tungod kay nahadlok sila nga maimpyerno apan tungod kini sa atong paghigugma sa Ginoo. Karong panahon na dili gyud ta basta-basta na makasimba. Kung makasimba man ta, ato kining ipaagi sa live streaming. Doon natay internet sa balay. Musimba ta pinaagi sa Facebook Live. Gani kinirong misa nato dinhi sa Lower Tanay, sakop sa Barangay Pitos. Ato gihapon gani ning gi-live stream aron kadtong uban nga wa makamatag sayo ganinang buntag ang atong mga parokyano makahimo gihapon sa pagsimba niining mga orasa. Mga igsuon gugma ug dili tungod sa kahadlok. Laing example, kamong mga minyo, kinsa may minyo din he? Dili ka nang nadagag usab o naulitaw usab ka nang minyo pag yun hangtod karon ba? Katawa maning uban. Bikin say minyo din he, oy. Paisas kamot ba? Kaning wa mangisa daga pa mo? Ha? Kamong mga minyo, no? Labi na yung mga bana. Nagbinuutan mo because you love your wife, not because nga hadlok mong biyaan.
Naningkamot mo nga inyong buhaton ang inyong saad, tumanon saad sa kaminyoon, dili tungod kay nahadlok mo nga magbuwag mo, apan tungod kay nahigugma mo sa matag usa. Diha bitaw kuno'y bana og asawa nga nag-away, kay di magyud sila kuno magkasinabot, doon na sila'y upat na ka mga anak. Ang pirmiro, ikaduha, ikatulo, puros mga gwapo-gwapa. Ang ikaupat, ragay murag apikig naong. Motong nireklamo intaw ng bana, miingon ang bana, tingay ha, ikaw asawaha ka, nagbinuang ka. Tanawa niyo, pirmiro, ikaduha, ikatulong anak, pulos mga gwapo-gwapa. Kinirag yung ikaupat. Maoy di gyud tantong gwapo-gwapa. Ingon intang asawa, hoy, tarong-tarong nga ko ha, kay sa upat kinirag yung imuha. Ikaduha mga igsuon, ang gugma, maghatag ka nato og paglaom. Love gives us hope. Sayod si Jesus nga adunay separation nga mahitabo tali kaniya og sa iyang mga tinun-an. As I said, nga kining maong ebanghelyo karon nagsaysay ni anang gabii, nahitabo ni anang gabii, sawa pa si Jesus gidakop, sawa pa siya nagpasakit. Mao nga siya mihatag siya og pasalig ngadto sa iyang mga tinun-an. Usa man ang pasalig, kanabitang pasalig mao man ni atong lauman. Kay nisulti ka niini, mag-expect ko ni ana. Kay mao man ni imong gisaad, mutuo ko ni ana, mulaom ko ni ana. Unsa may pasalig nga gisulti sa atong Ginoo. Mingon siya, mangayo ako samahan ug hatagan kamo niyag laing manlalaban. Ang espiritu sa kamatuoran aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Mingon pagyud sa mga igsuon, dili ko kamubiyaan ug mubalik ako. Kanindot ni anang maong pasalig mga igsuon. What a great and a lovely promises of Jesus that He will never abandon us. He will never let us fall. Mga igsuon, ang atong Ginoong Jesucristo nagpahinumdum kanato sa pagingon. Ang tinuod nga nahigugma kanako magtuman gayod sa akong mga sugo. Atong hinumduman mga igsuon nga ang gugma sa Dios, love of God, connects us to Him. And our love of God connects us all. Unsa may nagpundok nato sa pagsimba, dili ba ang ato manggugma sa Ginoo? Unsa may nagpundok nato sa pagsimba, diha sa pagampo isip usa ka pamilya, di ba ang ato manggugma sa matag usa? Mga igsuon, ang gugma sa kanunay maghiusa kanato. Dili kini mo resulta sa panagbuwag o sa pagkabahin-bahin. Kitang mga higala, mga tinuod, nga mga hinigugma ni Jesus, unta kita usab na higugma kaniya. Kini bitang gisaysay sa ebanghelyo karon kun muatras ta og jutay, nindot kaayo ang mga pasalig sa atong Ginoo ug sa iyang sugo. Diin miingon siya sa unahan nining ebanghelyo, paghigugmaay kamo sama nga ako nahigugma kanako. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, apan hinunua tawgon ko na kamo nga akong mga higala. Kay unsa man day nang higala? Kanang higala kuno sa giingon pa, duha kuno na kabinisaya nga mga pulong nga gihiusa. Kanang higala ang gipasabot ana, hinigugmang
kaila. Mga igsuon, kitang tanan, no? Mga higala sa Ginoo. Kitang tanan mga igsuon, gihagit kaniya sa paghigugma usab kaniya. Kung tinuod ang nahigugma sa Ginoonan, andam sa ta mga igsuon sa pagtuman sa iyang mga sugo. Concretely, diha bitaw sa relasyon sa managhigala, dunay panultihon sa in English nga nagkanayon, true friends cry when you leave, but false friends leave when you cry. Ang tinuod nga higala, muhilak yun na siya kung ikaw mubiya na. Apan kadtong mga higala nga way hinungdan, higala lang kung ikaw dunay panginahanglan, mubiya na sa panahon nga ikaw nagbangutan. Katapusan mga igsuon, unsa maginaa sa gugma, nganong ang Ginoo sawa pa siya nagpasakit, sawa pa siya nagkanang gidakop, sawa pa siya gilansang sa krus niya ng pagkagabi, nganong mingon magyud siya nga kung tinuod kang nahigugma nako na tumano ninyo ang akong mga sugo, iyang gibalik-balik ang maong pulong sa gugma. Tungod kay di ay ikatulo mga igsuon, love gives us strength. Ang gugma magahatag kanatog kusog. Ayaw kalimot mga igsuon, nga bisan ania kita niining krisis karon, niining problema sa COVID-19, niining maong pandemic, wala kita mag-inusara niining panahuna. Uban nato ang Ginoo niining maong gubat. Tawgo ni nato gubat ning nahitabo ron. Gubat nga dili pinusilay, apan gubat kita sa atong kaaway. Bugno ni mga igsuon sa atong pagpakabuhi. Apan niining atong pagpakabuhi, hisayri sa kanunay nga wa kita mag-inusara niining atong pagpuyo sa kalibutan. Ang gugma sa Dios maunta ang magdasig kanato. Ayaw kalimot mga igsuon nga adunay Ginoo nga nahigugma kanato. Ug kung tinuod ta nga nahigugma sa Ginoonan, andam kita pagtuman sa iyang mga sugo. Mupadayon ta sa unahan, padayon tag magpakabuhi tungod sa pasalig sa Ginoo nga dili kita niya biyaan, dili kita niya pasagdan. Pung pas mga batan-on ron, laban lang. Laban lang kay dunay Ginoo nga nag-uban kanato karon. Amen.